Unsaon pagmataog sayo? Para sa uban murag usa ka dakong hagit ang pagbangon og sayo. Kay paminaw nila bugat kaayo ilang lawas nga mura sila gapasan og usa ka sakong semento. Pero kung gusto nato masulayan ang mga nindot nga opportunities ug maabot ang atong mga damgo, kinahanglan gyud nato sugdan ang adlaw sa insakto. Sa pagmataog sayo, dili lang kay pag-abri sa imong mata, it's about opening doors for new possibilities. Ang mga sayo sa buntag, mauna ang panahon nga fresh pa ang imong hunahuna ug limpyo pa ang imong hunahunaon para sa adlaw nga nagaatubang nimo. Maura ni ang panahon nga ang kalibutan hilom pa. Pero I know dili ni sayon labi na sa wala na anad. Ang habol murag kugita dili kabuhian. Ayaw tugtinga kanon ka sa imong banig. Hunahunaan ni ang nakanindot nga mo mataog sayo kay ang imong mga kompetensya na nga tulog pa. Ikaw ang pirming maguna nila. Samtang gadampo pa imong mga kaatbang, ikaw galihok na. Disiplina ra gayon sa kaugalingon ang kinahanglan. It's about making a commitment sa imong kaugalingon nga musugod sa adlaw nga puno og paglaom og plano. Ang kalampusan sa kinabuhi na magsugod sa buntag sayo.